Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo atong Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, welcome sa atong Santos nga misa karon, labi na sa ato ang gipasidunggan nga ang ato ang patron Saint Joseph the Worker. Ika-second day karon mga igsoon sa ato ang pagpangandam sa mabot niya nga kapistahan this coming March 19. Karon may igsoon nato sab nga appeal sa to ang mga pag-ampo, ang intensyon sa pamilya nga maoy nag-atiman aning maong Santos Navales family. O garon mahimo kita ngayon sa pagsaulog ning Santos nga misa, maghinusol kita sa atong mga sala. Kaluyan unda kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala dadon kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Magampo kita. Ginoo, natudloan kami sa pagsaulog sa Kwaresma og naalimahan sa imong pulong. Itugot nga pinaagin niini, magalagad kami kanimo sa tibuok kasing-kasing, uban ang pagpugong sa among kaugalingon o maghiusa kami kanunay sa pagampo kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon sa mga Israelita, pagmatnon kamo sa tanang sugo nga gitudlo ko kaninyo, ug tumana kini aron kamo magpabiling buhi, ug makasulod ug makapanag-iya sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo, ang Dios sa inyong katigulangan. Gitudluan ko kamo sa mga balaod ug mga tulumanon, sumala sa gisugo kanako sa Ginoo nga akong Dios. Aron tumano ninyo kini didto sa yuta nga inyong adtuan ug panag-iyahon. Tumana ninyo kini, kay mao kini ilhanan nga kamo maalamon at tubangan sa katawhan. Inig kadungog nila ni ining tanang mga balaod, muingon sila. Sa walay duha-duha ang katawhan ni ining dakong nasud, maalamon ug masinabuton. Kay unsa mang nasura ang gamhanan kansang Dios duol kaayo niini. Ingon kaduol sa Ginoo nga atong Dios nganhi kanato. Sa dihang musangpit kita kaniya. Ug unsa mang nasura nga gamhanan nga may mga balaod ug mga tulumanon nga matarong, ingon niining tanang balaod nga gihatag ko kaninyo niining adlaw. Busa pagmatngon kamo aron dili kamo mahikalimot sa mga butang nga inyong nakita ug magpabilin kini sa inyong kasing-kasing sa tibuok ninyong kinabuhi. Isaysay sa inyong mga anak ug mga apo.
ang pulong sa Ginoo. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Himaya ang Ginoo, O Jerusalem, daigang imong Dios, O Sion. Kay gilig-on niya ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gibendisyonan ang imong mga anak, sulod kanimo. Daigang Ginoo, O Jerusalem. Misugo siya sa kayutaan, makusog nga midagan ang iyang pulong. Gikatag niya ang niebe, ingon og delana. Ang yelo iyang gisabulag, ingog abo. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Gisangyaw niya ang iyang pulong kang Hakob, ang iyang mga lagda ug iyang kasuguan kang Israel. Wala siya maghimog sama niini, alang sa bisan unsang nasod. Ang iyang kasuguan, wala niya ipahibalo kanihila. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway ni ini,
kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan ikini, samtang may langit pa og yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud sayloan, hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan o magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod o magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maningkod palihog, maayong hapon sa tanan. Ikaduha karon nga adlaw sa ato ang pagdebosyon ni Senyor San Jose, atong patron. Lain-lain ang iyahang mga titles megzoon, gahapon Saint Joseph La Muerte. Ang owner ato nga image si Sir June Lozano. Karon sab Saint Joseph the Worker, ang owner ani megzoon si Charles Benedict Mendoza. O nindot kay no nga dinhi sa parokya ni sa National Shrine of Saint Joseph, naatay mga pamilya ba nga nag-take care ani nga mga images. Lain-laing title ni Senyor San Jose. Og tuod megsuon, nindot pod nga atong sa ulugon ang iyahang kanabang kapistahan Saint Joseph, di ba? Karong May 19, patron pa yan sa megsuon, dili lang sa mga bana, dili lang sa mga mamumuo, even good death, di ba? So, kung nag-ampo ta megsuon nga pohon, kung kuhaon man tas Ginoo aning kalibutana, sama usab sa pagbiya ni San Jose dinhi sa kalibutan nga di ta mag-antos megsuon. Kanindot no? Og salamat sa mga pamilya nga maoy nagatiman aning mga santos. And I'm pretty sure that kini sila megsuon nga inyohang giatiman. Naapod ba yan ni mga grasya? And I really believe, no? Kana bang naabi ako yung mga nailhan nga mga pamilya nga nagatiman sa mga images ba na silahang balay ug tuod gamiton gud sa usa ka tuig, gausa kaduhara. Pero tanawa ra gud doon sa pud ang gihatag sa Ginoo sa patron diha sa ilahang pamilya. Nindot pud nga kinabuhi ang mga anak megsoon successful kayo, bisan dili sila dato pero malipayon sila pagkanindot, no? So muna, that's also the beauty. Mosugot ang sa dili megsoon, the person that image represents, buhi baya kayo megsoon, di ba? So, and that's also part of our faith. So, kanindot megsoon nga naay nagampo nato nga tuwa nas langit. The closest person to Jesus in heaven are the saints. And gani sa mga santos na sila gitawag og kanang hierarchy. Naay gitawag og dulya, naa siya gitawag super dulya. Unsa na siya pader Latin na siya megsoon nga gitawag ordinaryo nga mga santos, apanaa sa mga santos megsoon nga naa pinakaduol sa atong Ginoo. Og muna siya the parents of Jesus, Mary and Joseph. Last night, while diha ako sa parking area, naluoy kay ko sa image sa mahal nga birhen sa Lourdes nga kaluoy yung taon. Wala naman din siya suga. O niya, nagtanaw ko nga naaman din gihapoy mga parokyano nga moanha aron magampo. O nakaingon ko, si kinsa man di ay nagatiman aning mga images nga naa diri sa ato ang sud sa ato ang parokya. I do not know if this is true. Igon sila ang nagatiman gid ana Father sa una si Ma'am May Mendoza man. Unya kay wala na mas Ma'am May, so munang wala na po'y nagatiman. Og tuod megsuon kana bang nakita nako no nga
naagi mga igsuon nato nga anha din ha, no? Mangayo sa panabang sa mahal nga Birhen Maria, ni Sino San Jose. Yang ngit-ngit in town kay didto. Di dapita nga image, hayag kayo. Nakabantay mo, ana? I don't know if nakabantay mo or wala mo pakialam. Ha? So, sultihin ninyo. Kung nakabantay mo, please remind us. Kay inyong mga pari may igsuon, gibutang mi dinhi, aron dili lang kami may magdumala. No? Dili lang mga igsuon sa mga butang aning ato ang parokya. Kundili apil na siya sa atong concerns mga igsuon, no? Karon nagsugod na matag panindot sa ato ang vicinity kay damgo na to mahimo man tang basilika. Sus, kadakog tabang ani nila mga igsuon mga santos oy, nga ato ni makabot ang atong damgo, di ba? And so muna siya, no, that's part of my homily, the first part. And let me proceed with today's gospel. Ang ato ebanghelyo karon mga igsoon, nagisgot kabahin sa balaod, di ba? Actually, this refers to the Ten Commandments. The law and the prophets refers to the Ten Commandments. Ug tuod mga igsoon, makita na to sa Biblia. Gani, the first 5 books, gitawag na siya Torah, naa diha, klaro kay na siyang mga sugo sa Ginoo mga igsoon. Kaniadto, following the commandments means blessing. Not following the commandments means curse. You follow the commandments, you will receive life and blessings. You will not follow the commandments, then you will receive curse and death. And that's the consequence of not following the commandments. Ug tuod mga igsoon, kaniadto in the Old Testament, nindot kayo no nga kanabang ang Ginoo, Yahweh, nihimo siya og kasabutan sa iyang katawhan, ang Israel. From now on, I will be your God and you shall be my people. And part of that covenant is you have to follow the commandments if I will be your God. Ug tuod mga igsoon, so mahimo man kung inyong Ginoo, protektahan ta mo, tabangan ta mo, ubanan ta mo bisan sa inyong mga away, sa inyong mga gubat. Kaniadto pa na usop pa man kay nang gubat. Ug tuod mga igsoon, ang gipangayo ra sa Ginoo, be faithful to the covenant. Be faithful to the commandments. Muna kaniadto may igsoon na ato sila'y Ark of the Covenant. Ang sud ni adto is the 10 Commandments. Muto ilang bitbiton permi. Ug tuod, dako na siya nga sala if we miss the mark. Missing the mark means not following the commandments. Mura ka gaduwa og dart ba? Nga wa ka kaigos bullseye. No? Wadyo ka kaigo may igsoon sa unsa ang gusto sa Ginoo. So, mao na siya may igsoon. Ako na siyang palagman sa karon sa ebanghelyo karon. Mingon ang Ginoo nga mianhi ako dili aron pagsalikway sa balaod, kundi aron paghatag og katumanan niini. Jesus tells us that he come to fulfill the law, not to abolish it. God gave us freedom. Mao nay usas mga dako kay nga gasas Ginoo, nga gihatag sa Ginoo nato. Our freedom. But remember this, that it is not absolute freedom. Nga kada bang makahimo ka sa unsay gusto nimong buhaton la patuyang na si mong gibati. Di na mao. Unsa man di punto ani? God gave us freedom but not absolute. It's limited. You cannot do what you want. You have to follow the law. Naam di balaod. And you have to exercise that God-given freedom in line with the will of the giver. One of the best example is Saint Joseph. Gitagaan tagagawasan sa Ginoo pero usas mga mahimo na to kasumbanan si San Jose. Nga naman, gigamit niya iyang kagawasan aron makapahimuot sa Ginoo, pagtuman sa kabuton sa Ginoo. Actually, he had his own dream. He had his own plans. But you know what he did? He did not follow his own plans, but he followed the plan of God for him to become the husband of Mary, the father of Jesus. Gani nahugno ba ito siya
sa pagkahibaw niya nga mabdos das Maria. Gani, naghunahuna to siya ang iyang plano nga makigbulag siya ni Maria sa hilom. Because his dreams were shattered. He had his dream of building and raising his own family. Uy, sa maning hitabuan nga mabdos sa maning daan ang akong minyuan. Imagine ka, kinsa magoy may laki ana, no? But tanawa ra gyud migsoon. Unsa ang gibuhat ni Jose? Wa siya magpatuyang siyang gibati, kundili gisunod niya unsa ang kabubuton sa Dios. Freedom has limits. You are free, but you have the responsibility to obey the law, or else you will suffer the consequences of your actions. Muna, bisa na nga itong kagawasan, freedom has do's and don'ts. Muna, makasala ta if you abuse your freedom. Ganit, the meaning of sin is abuse of one's freedom. Muna siya. Abusuhan ganin mo mong kagawasan, muna, that will lead you to sin and death. That will lead you to curse. Just follow the commandments so that you will receive life, so that you will receive blessings. Dear sisters and brothers, God does not want us to destroy the precious life that He had given to us. O sa mga di ako malimtan migsoon, dihay usa ka higayon nga miduol nako ang usa ka batan-on nga naghilak. Grabe iyang pagmahay. Ya kasagaran na ba magmahay ta ulahin na kay ba? Because ingon siya nga kaniadto pader bisag kinsa lay akong karelasyon. Unya, kuandi ko, Father, I am gay. Then I am engaged into MSM. In moral theology, it's okay to mention the sin, but do not mention the sinner. That's the principle, actually. At least makaibaw mo daan. And so, may padayon siya sa pagingon, dugay ra kong gustong mubiya, Father, gustong magbago, Father. Ya karon na ba panahon sa Kwaresma? This is the best time for us to go back to God, no? To return to the Lord, to reconcile with Him. Come back to me with all your heart. Don't let fear keep us apart. This is the best time for us. Our journey, this Lenten journey, from sin to grace, from death to life. Kining akong anak, the story of the prodigal son. Kining akong anak patay na, apan karon nabuhi. And God the Father welcomes the Son. Og tuod may igsoon, unsa nahitabo? May padayon siya sa pagingon, dugay ra kong ganahan magbago. Pero nag-unya-unya ako, padayon lang gyapon ko sa akong gibuhat. Hangtod nga miabot ang panahon nga nahibong ko nga do na mo kasabot sa akong gibati. Nagpa-check up ko and now I am HIV positive. So sad. Kani migsoon, ingon siya nga sus dugay ra gid akong gusto magbago. Pero wa gyud ako buhata. Not following the commandments means sin, death. And this is it. God does not want us to destroy the precious life that He had given to us. That is why He gives us the commandments to follow. Keep holy the Sabbath day. Honor your father and your mother. You shall not kill. You shall not covet your neighbor's wife. Actually, God wants us to follow His commandments because He has dream for our future. And what is the dream of God the Father? To unite all of us in heaven. Mao ginidamgo sa Dios Amahan nga nung ipadai ang bugtong anak sa kalibutan. Aron kitang tanan hiusahon siyang langit ng puloy-anan. God has given us the commandments to enable us to achieve life, not death. To enable us to attain eternal life in heaven and not eternal death in hell. Nindot kini megson, kining ebanghelyo karon, nagpahinumdom ni nato that God has prepared life for those who are faithful to His commandments and death for sinners. Obedience to the law is obedience to God. Choosing to obey the law is choosing what is good for us, what is good for our life, what is good for our future. The law is there to show us the option that leads us to God, that leads us to life. Brothers and sisters, we are free to disobey the law, but we know that we will suffer the consequences. Disobeying the law means choosing what destroys us, what destroys our neighbor. Muna,
freedom and happiness comes from obeying the law and the commandments. Mahimo tang labing gawas nun diha sa pagsunod nato sa balaod. Og mauni maghatag ka nato og tinuod nga kalipay. Look at Saint Joseph, di ba? Ang naghatag karon malipayo na kay si Jose. Mo nagitawag nato sa Senior San Jose because sa dinhi pas kalibutan nagsunod siya sa kabubuton sa Ginoo, and now iyan ang gidawat ang iyang ganti, ang iyang reward ngadto sa langit. By our obedience to the law, we shall enjoy more of God's blessings. Amen. Manindog palihog. Magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan ang maghahatag sa tanang maayong mga gasa nga sa kanunay magmasinugtanon kita sa iyang mga kasuguan uban ang gawasnong kinaiya ni Kristo. Musangpit kita diha sa pagingon, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan magdala sa kahayag ni Kristo, ngadto sa katawhan pinaagi sa pagwali sa Ebanghelyo. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga magbabalaod mohimog mga maayong balaod alang sa kaayuhan sa tanang katawhan. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno mupakanaog og mga balaod ug dadon nila kagawasan og hustisya ang ilang mga ginsakpan. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang tao makaila sa Dios ug mutuman sa iyang mga balaod nga nahasulat sa ilang mga kasing-kasing. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teopilo kamumot mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga namatay diha kang Kristo makadawat sa gugma ug kaluoy didto sa langit nung gingharian. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. At usab nga ipadangat karon sa Ginoo pinaagi sa pangaman ni Senior San Jose ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan ug mga pagampo. Labi na ang katuyuan ni Ma'am Vilma Owano. Ug usab ang katuyuan sa honor of this image, St. Joseph the Worker, Charles Benedict Mendoza, and also our mass offerers today, Holy Face of Jesus, pinanguluhan ni Sister Antonia Neri, Barangay sa Berhen, pinanguluhan ni Sister Maria Sol Acesta, o ang Divine Mercy Apostolate, pinanguluhan ni Sister Lagrimas Baklay. O sa tanan nga nagdebosyon ni Senior San Jose, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Amahan nga naa sa langit, pamatia ang among mga pagampo sa among pagsunod sa imong kabubuton, pinaagi sa pagsunod sa imong mga kasuguan, makadawat unta kami sa grasya sa langit nga mo'y imong giandam alang kanamo o sa tanan nga nagtuman sa imong kabubuton, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Dawata o Ginoo ang mga pagampo sa imong katawhan uban sa paghalad ni ining mga gasa, panalipdi kami nga nagasaulog sa imong mga misteryo batok sa tanang mga katalagman, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay usta ng dapit.
Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang ka namong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing, ikaw naglig-on ka namo, aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha, diha sa among paggamit sa mga butang lumalabay, labi paunta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay, og busa, uban sa mga anghel, og mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, sa walay hunong nga pag-ingon. Sa ihimong himaya, sa kahitahasan, ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahitahasan. Santos gani kaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimong kinialang kanamo nga lawas ug dugo na Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahaning paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga maatubang ug moalagad kanimo himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab amo maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong kaluy kaming tanan. Himuang kaming ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanami ko nga daygon ug amay ko nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan de sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong gitudlo kanato sa atong manubos. Amahan namo nagasalangit, pagdahigon nimong ngalan, mabot ka namo maging harian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tanabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa laog mahilayos tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manubos. Ginoong Jesucristo, nagingon kas mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, kung kalinaw, ihatag ko kaninyo, itanawa mo mga sala, kung nila ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta karon ang paginig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Mga igsuon, kini mao sa Jesucristo atong Ginoo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan gidapit alang sa iyang bangkete. Ginood na ko nga imo kalawat kanimo, pagpamulong mo lamang, mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, Ginoo kining langit nung kalanon, nga among gikalawat, magsantos unta kanamo, maghinlo usab sa among mga kasaypanan, ug mag-andam kanamo sa mga langit nung saad, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa kinisingkasing, in behalf of the team of pastors, pinanguluhan ni Monsignor Roger Fuentes, atong team moderator, sa akong makaubanan, Father Jimmy Tulintin, Father Joel Oresga, Father Ian Phil Balangkig, kaming lima maigsoon, mapasalamaton kay kaninyong tanan sa inyong padayon nga pagdibusyon, labi na sa atong santos, mga patron, mga igsoon. Thank you very much. And every Thursday, naagid tay agihimo ni anak maigsoon, no? We started that one last month. So padayon ta ana kay nindot kayo nga mismo dinhi sa tong parokya magsugod kining maong debosyon. So daghan kita gidebosyonan bisag kinsa lang, pero way nagdebosyon sa tong patron, di ba? Di ta maikog ana, di ta mauwaw ni San Jose, no? Unsa lagi debosyonan ay, no? Niya naa sa parokya ni San Jose, niya National Shrine pagita, no? So part of our preparation of becoming a basilica, the second basilica in Cebu, sus ma-proud kita ni anak maigsoon, ha? So muna nga ato ning ipadayon kining maong pagdebosyon
Kaninyong tanan migsuon, daghan king salamat sa iyong paghatag panahon sa pagsimba. Labi na sa honor of this image, si Charles Benedict Mendoza. Thank you very much, Charles. Salamat usab sa atoang mga offerers. Daghan kinyong salamat og sa atoang mga sponsors karong adlaw sa second day. Atong choir, ato sa pasalamatan, no? And also ato ang mga sakristan, lectors and cantors, ato mga collectors, no? Og di kayo mo mapasalamatan ay mo mahap, ay mo pagmahay, ha? Kaya nga naman, ang pasalamat ninyo toras langit, ha? Mas mayo na di pasalamatan din sa kalibutan, at doon tas langit mapasalamatan. And also to our PPC officers who have helped us achieve unsa ato nahimo karon gikan sa minteryo nga pagpanghinlo hangtod diri sa atong parokya, so di gyud sayon, ha? Di gyud lalim mga igsuon, ha? So karong panahon na usa nimo kasipyat abot din ka social media, no? Di sayo, no? So muna we thank the PPC nga nagtabang kanamo pinanguluhan ni Ma'am Bibian Carbonilla ug sa iyang mga kaubanan. Thank you very much ninyo. Ang Ginoo manaan kaninyo. Og manalangin kadyon Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan Anak ug Espiritu Santo, nahalad ng santos nga misa, daligog maukalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.